Matahong nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ining adlaw mong atong morning devotional nga naguluhan. Nagbuhat kauban sa mga manulunda. Ug ang atong teksto makita sa Hebreo-hanon 1:14 nga nag-ingon. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nga gipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga maoy magapanunod sa kaluwasan? Usa ka bahin sa buluhaton sa langitnong mga manulunda mao ang pagbisita sa atong kalibutan o pagtanaw sa buluhaton sa Ginoo nga anaa sa mga kamot sa iyang mga piniyalan. Sa matag panahon sa panginahanglan, ilang alagaran kadtong mga masig ka magbubuhat sa Dios nga naningkamot sa pagpadayon sa pagbuhat sa iyang buluhaton dinhi sa yuta. Ang mga panon sa mga manulunda magamaya kung ang bisan unsa nga bahin sa buluhaton sa Dios magauswag. Malipay ang mga manulunda sa espiritual nga kayuhan sa tanang nangita sa pagpahiuli sa moral nga dagway sa Dios diha sa tao. Ug ang tawhanong pamilya makigdugtong sa langitnong pamilya sa pagbugkos sa mga samad ug mga pangos nga nahimo sa sala. Ang ahensya sa mga manulunda bisan og dili makita nagatabang sa makita nga tawhanong mga ahensya sa pagporma ug usa ka panabang sa pakig-usa sa mga tao. Ang maugayod nga mga manulunda sa panahon nga si Satanas naningkamot alang sa pagkalabing hataas, nakig-away sa gubat dito sa langitnong mga sawang ug midaog dapit sa Dios. Ang maugayod nga mga manulunda nga nanagsinggit sa kalipay sa paglalang sa atong kalibutan ug sa atong unang mga ginikanan nga magpuyo dinhi sa yuta. Ang mga manulunda nga nakasaksi sa pagkahulog sa tawo ug sa pagpagawas kaniya gikan sa puloy-anan sa Eden, kini gayud nga langitnong mga mensahero labing masibuton sa pagbuhat kauban sa nahulog gitubos nga rasa alang sa kaluwasan sa mga tao nga nagkawala diha sa sala. Ang tawhanong mga ahensya maoy mga kamot sa langitnong mga ginamiton alang sa langitnong mga manulunda sa paggamit sa tawhanong mga kamot sa praktikal nga pagministeryo. Pinaagi sa paghiusa niini nga mga gahom nga anaa sa bisan diin nga dapit nakahatag kanato og kaayuhan, pinaagi sa ilang labaw kahataas nga edukasyon o kasinatian. Busa, kita nahimong mga umalambit sa balaang kinaiyahan ug magpabulag sa kahakog gikan sa atong mga kinabuhi. Hatagan kita og pinasahi nga mga talento alang sa pagtabang sa uban. Daw unsa ka kalipay ug kahimuot sa langit nga magtan-aw niini nga nagkabagay nga mga impluwensya. Ang tibok langit nagbantay ni ana nga mga ahensya nga ingon sa kamot nga nagbuhat sa mga katuyuan sa Dios dinhi sa yuta nga nagabuhat sa kabubuton o katuyuan sa Dios sa langit. Kana nga pagtinabangay makahimo sa buluhaton nga maghatag og dungog ug himaya ngadto sa pagkahalangdon sa Dios. Ug kun ang tanan mahigugma unta maingon sa paghigugma ni Kristo sa nagkawala nga mga tawo aron maluwas gikan sa kalaglagan, daw unsa nga kausaban moabot sa atong kalibutan. Magampo kita mga kapaglaom. Amahan nga balaan ning takna sa kabuntagon, dako kay mong pagpasalamat kanimo sa imong paghatag kanamo sa higayon diin kini nga pagtulunan mapadungog namo dinhi sa station o ginautunta man ikaw mga panalangin sa mao nga mga pulong nga makahatag kining kadasig sa matag usa nga nagapaminaw o nagatanaw. Ginoo, ikaw na sayon nga kun wala ikaw wala kami arang mahimo. Salamat sa imong pagtubag sa imong pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.